Yo, what's up mga kapataka, no? So, welcome back ulit. Medyo taod-taod ka bago nakapag-upload og video, no? Kay busy, sige gawan. So, karon dahil di ang dire sa ba. Mukot. O ba na to si Gilbert? Siyempre, di mawala. Samaw. Mukot din, mukot. So, yung init na gadod. Oh, dia nagkangkang biskwit. Dia. Oh! Kulira. Kangkang biskwit. Titi, biskay nasa ubos. Enggak. Di miskay na to sa tubig na naman noon diri babaw. Ta sana all pa. Dito dungo. Minute. Ganas. Lalon na ko na dong. So mo na ikuan na to guys, iluglog diha sa diha, may bangag diha. Mo na iluglog lagasi para magawas ng mga tilapia diha. So shout out guys sa tilapia nga dako. 50 kilos din. Mga 70 kilo siguro na. So dugay-dugay dito ka-upload og video no kasi gila mag-uwan, busy. So karon ato na pong testingan og daghan paghapoy mananaw. Mura magipanglaay. Ada dagko ng mga tilapia ra guys. So labaw na kana dakuan lang ang tilapia guys. Guys, luglugo na guys para magawas na guys. Malalim sa arang mabawa, malalim. Saglit lang guys. Laro hara ba jud? Yan. Narinig rin ako guys. Dos. Ilang ray? 100. 100. Ayo dah. So, naman. To ka na dito. Sige long. Kay tula tayo, tula. Pagpasa-pasa ni mga guys. Saan mo naman? Wala mga bata ganahan. Hingtinaw na tog suba. Abtan og mga upat ka buwan og bumaha. Karon hingtinaw na oh. Hopefully tuloy-tuloy na ang init. Unta makakuha mi. So ayun mga kapataka, sumisid na si Gilbert lang sa kalam. Mugbog pa na oh. Ngay kisikis. Lubi o. Pang tuno na, pang tuno. Bahog sa bab. Oo, kuan. Tingmong. Wala. Mawa guys. So tinuod na gadod ning init na gadod kayo. Mo na suba diri sa amo. Wak. Bilangan nga. Kaubotong guys.
So, dada guys. Tilapia. Tulo ka buok. Pwede na nasog ba diha? Ay, kuha. Sugba na clip. So ayun guys. Uli na may kay napalaw. Palaw ay kuha. O dai tulo ka buok. Uli nalaman mi ani kay saan man no, may kuha. Kasi lela ya, pero tanang ngapya. So that's all muna mga kapataka no. So abang-abangan nyo na lang yung ibang mga vlogs namin. So thank you. Maraming salamat. Shoutout din pala ako sa mga solid supporters ng Robert Pataka TV. Thank you. Bye-bye.